sa Diyos patalingugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala among mga suki, mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa tulumanon. Kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og maghatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon, samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga, pagadumalahon kini sining higala Brother John Dehito, kini usab si Brother Levi Clavis, magaingon nga mayong buntag og kamong tanan mahigala, amo nga gina-welcome sa pagpakig-uban karon nining tulumanon. Kini ang maayong balita. Pwede nang makapadangat mahigalag maminsahe dinhi sa atong programa, amoy mga morning greetings or uban pang mga importanteng mensahe. I-text na din higala, pwedeng i-message niyo sa ato nga Facebook live, no? Aron karong taod-taod ato na mabasa dinhi sa ato nga programa. Dinhi sa kini ang maayong balita. O niya, palihog lang po alang sa atong mga viewers, atong i-like, o niya, i-follow na to kanunay mga higala ang atong programa, parang ma-updated ta pirmi sa atong programa, makapamati ta. O niya, ato pong i-share ang atong programa ngadto sa atong mga friend para po sila, ma-bless po sila, pinaagi sa ilang pagpaminaw sa ato nga tulumanon. Wala tanhibaw nga mga pangutana nga atong gituki dinhi, atong gitubag dinhi. Usa sa diay pangutana sa imong friend, so na-bless sila, pinaagi sa ilang pagpaminaw mga kahigalaan.
So, welcome ang tanano niya. Pwede yung makapadangat sa text sa ato nga cellphone. Kang Brother Libby Clavis sa 0926-8869-758. Akong subliyon 0926-8869-758. Okay, atong gitunol ang mga labas o mainiton nga pagpangumusta sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw o mga pinalangga nga mga viewers diha sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. Kamong tanan diha mahigala kinasingkasing muna mo nga gina-welcome dinhi sa atong programa o nya gina-welcome sa nato ang inyong mga partisipasyon. Anya, kumusta din Brother Almudan Flores diha? Anya, amo sa din pasalamatan no ang mga kahigalaan nato diha sa Negros nga nagamit pod og mga sound system ay usas paagi nila nga i-share ang pulong sa Ginoo ngadto silang masilingan. Kanya ato mga viewers diri sa Masbate, so welcome ang tanang taga Masbate og diha sa Hilutungan Island sa Masbate na tay daghang tigpaminaw diha, labi na diha sa mga nesesaryo og uban pa diha mga tigpaminaw. Welcome kamo sa atong programa. Diri sa Biliran Province daghan po ta mga suki nga tigpaminawan diha. So sige hapon gina-welcome nato ang tanan nga taga Biliran. O niya ato sang gipasalamatan ang inyong mga sound system diha nga naglanog-lanog nining sayo sa kabuntagon sa adlawng Domingo. Anya, good morning sad sa atong mga asuki nga tigpaminawan diri sa probinsya sa Leyte, no? Good morning sa tanang taga Leyte. Atong gina-welcome ang atong mga tigpaminaw diya sa Ormo karon. Anya, kumusta sad ang tanang taga Merida Leyte? Atong mga tigpaminaw diri sa Palonpon, welcome. Anya, good morning sa diha sa tanan nga taga Tabango nga nagpaminaw sa atong programa. Anya, diha sa Matag Oblite. Kumusta sad ang tanang taga Kananggalite, Isabelite? Ani ato mga suking namin na usab dito sa San Isidro. Good morning sa tanang taga San Isidro, tanan nga taga Kalubian Leyte, onya tanan nga taga Baybay City. Atong gipangumusta di ang tanan no onya dinhi sad sa dinhi sa Villaba Leyte. Good morning no diha ninyong tanan sa tanang taga Villaba. Niya ato siyang gipasalamatan ang ato makigalaan diya nga nagamit og mga sound system, no? Salamat kaayo. Niya salamat po sa ato makigalaan diya nga kanon nag-view sa atong programa. Niya nag-share po sa programa nga atos mga friend. Good morning sad sa atong mga suki nga naminawa, nagtigpaminawan diri sa isla sa Camotes, no? Daghang po tag mga listeners sa Camotes. Good morning ninyong tanan. O ni ato mga tigpaminawan sa Bias Lower Kagkagan. Naminaw sa danguban diha sa lanog nga sound system ni Brother Tato Sotilo, no? Salamat kay Brother Tato. O niya mga silingan nyo dihang naminaw. Ato nga gina-welcome dinhi sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya alang dahil sa mga kaigalaan nato nga tigpaminaw sa radio, o niya wala pa mo makasuway og tan-aw mga higala sa ato nga live sa ato nga Facebook. I-search lang ninyo sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Sa yun na kain DYCM Bugo Adventist. O niya, nag-click ninyo, inyo din makita ang ato nga programa. Ato sa mga suki nga naminaw diri sa Islas Bantayan. Good morning sa tanang taga Bantayan Island. Good morning sa tanang taga Madridejos. O ni atong mga tigpaminawan sa diha sa lungsod sa Bantayan, labi na sa mga nagagamit diha og mga sound system, no? Welcome ang tanan, Dias Baud. Naa si Brother Eliseo Cordoba. Good morning Brother Lising. Oban sa mga Cordoba family diya og tanang mga silingan ang dihang naminaw karon. Welcome sa aton tulumanon. Anya dito sa Tahigala sa diha sa Tikad na apod kang Brother Cotijo. Lanog po na diya. Good morning ang tanano diya sa Tikad, diya sa Dunia Homes, diya sa Riplin,
labi na sa mga bag-ong nabaptize diya sa Islas Bantayan. O na dito sad sa Islas Lipayran, nasa dito kang Brother Lucernas Senior. Lanog po na iyang mga trumpa, murag duha ka trumpa, kuduha ko na sayo pang igamit niya. So good morning sa tanang taga-Buntay, tanang taga-Pasel, o tanan nga taga-Islas Lipayran, tanang taga-Doong, Butiges, atong gina-welcome ang tanan, no? Kutob diya sa naminaw karon diya sa isla sa Silagon. Good morning yung tanan. Tanan na lang taga-Bantayan o tanan taga-Santa Fe nga nag-monitor karon sa atong programa. Good morning yung tanan. O niya, good morning sa ng Brother Lot Villabrili sa iyang sound system. Salamat po Brother Lot. O dihas isla sa Hilantagaan, maayong buntag diresad sa Islas Kinatarkan, ato sang gina-welcome di ang tanan diya sa Islas Hibitngil, o niya sa Islas Malapascua o sa Islas Carnasa. O niya salamat sa inyong mga sound system o sa inyong pag-share po sa atong programa ngadto sa inyong mga friend, no, pinagi sa pag-share sa Facebook. O niya atong mga suki sa naminaw dinhi sa Mainland Cebu, kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast ni karon. Atong gina-welcome ang tanan mga tigpaminaw nato diya karon sa Tuburan, diya sa Tabuylan, o niya atong mga suking naminaw usab diha sa Olivo, diha sa Dalid, niya sa Kalumbangan, maayong buntag. Dinisad sa Gimpilakan, tanan natong mga brad og sis diha, ato nga gina-welcome sa ato nga programa karong buntaga. Good morning sad ni Brother Maning Masbang, Brad Maning. Good morning nimo. O niya uban sa imong family. O niya ato sanggi pangumusta diya, no, atong mga suki nga naminaw diha sa Sabah. Ato sanggi pangumusta si Brother Pipi or Sabia. So Brother Pipi, welcome sa ato nga programa, og hinaot pa nga ang Dios panalangin kanimo og magahatag og kabaskog kanunay sa imo nga panglawas, no. Salamat kaayo. O niya atong mga suki naminaw sab diha karon sa diha sa Kamanggahan nila ni Brother Rodesendo Noble. So may buntag ni Brother Rode. O niya ngadto sad ni naatay newly baptized member gahapon nga 83 ng edad diha gyapon sa San Jose. Silingan la nila ni Brother Rodesendo, si Brother Emilio Pipito. Gahapon malipayon kay siya nga midawat pinaagi sa baptism. Good morning lang Brother Amay Pitogo, iyang family ngadto sa ni Brother Rodrigo Villamor. Salamat po sa imong sound system Brother Rodrigo, uban sa imong pinalangga ang asawag makabatan o mga pinalanggang mga silinganan diha karon sa San Jose. Ngadto ni Brother Rolando Villamor, mga usani nagkugi og Bible study ni Pipito Emilio, no. Ato mga suki nga naminaw usab dito sa Carmen o diya sa Katmon. Good morning diyan na Brother Cañete. O niya ngadto sa Brother Mario Alquizar uban sa iyang kauban siyang panimalay. O niya tanan nga naminaw diri karon sa Agsuao Katmon dias Bungyas. Kumusta diyang mga komendador family? O uban pa din natong mga brad og sis. O niya mga friend nato diya nagpaminawan. O niya dirito manghigala sa Sugod, maayos ang buntag sa tanang taga-Sugod og sa mga kabukirang barangay diya sa Sugod, diya sa Bourbon. Ato sanggi pangumusta ang tanang taga-Bourbon diya sa poblasyon sa Bourbon, diya sa Lao. O niya napod si Brother Joseph Nobabos diya. Brother Joseph, mayong buntag nimo uban sa imong family, no. Good morning yung tanan. O niya atong mga tigpaminaw diya sa Bundo karon. Good morning sa tanang taga-Bundo nga suki nato nga naminaw. O niya dirisad sa Gimpil, dirisad sa
Okay, dinisan sa Kaguyong atong ipamumusta di ang Tanaminaw. O na dito ta mga higala sa Tabugon, ato sang gina-welcome ato mga suking naminaw diha sa Tabugon area nga tulang Brother John Alabitania, iyang family, inyala ni Mr. Remy Montiliano, iyang family nga to sadla ni nilang Mr. Delma Ando, mga Ando family. O sa tanan na lang natong mga pinalangga nga makaigsuunan o makahigalaan diya sa Tabugon, no? Nakapon si Brother Joel Tirana karon diya sa Mamrotsini, yung mga family diya. So good morning ng tanan. O niya dirita mga higalas Managasi Tabugon. Malanog-lanog po niya itong programa diya. Kumusta di ay ang mga Soliano family nila ni Mr. Erenia Soliano. O niya ngadtos mga Romagos family, mga Ilarcusa. Atos ang gina-welcome ang mga Nano family na always taga-paminaw diya sa Malagasi, mga Jordan family diri sa Lamak. Nya diya sa Ilihan, atong mga tigpaminaw diri karon sa dinhi sa Kadwawan. Diya sa Mahihay atong pasalamatan si Brother Bin Estor sa iyang sound system. O niya ngadtos nila sa Eden Care Group. Naidaghan sa diyan nagpaminawan. Kumusta ang mga Alikos family? Ngadtos mga pamilyas, mga Agwa, mga Risoor family, ngadtos sa mga Arrogante family. Kumusta lang ni Brother Benji, Mr. Jonalyn, ilang family. Salamat kaayo sa Pejoruba gahapong adlaw. Magamit yun alang sa panahon sa baptism. Basta baptism, welcome nila diha sa Pejoruba. Pasalamatan sa nato si Ma'am Arrogante nga maoy tag-iya diha nga bukas yun ang iyang kasing-kasing basta baptism ang pagahimuon diha sa iyang diha sa iyang resort, no, free na basta baptism ang higala. So salamat kaayo. Good morning sa mga pamilya sa mga Alcontin o niya pamilya sa mga Fuentes Kadawan, mga Tirana family. Atong gini-welcome uban pa nato dihang mga pinalangga nga makaigsuunan o makahigalaan. Atong mga suking naminaw diri sa Libho karon, no? Good morning sa tanan taga Libho. Pasalamatan nato Sterlinda Kamay kay murag nakapalit na siguro og sound system. Sila si Brother Lolito Irmak, no, tanang taga barangay sa Libho. Na atay daghang mga suod diya karon sa Libho, kamong tanan diya welcome sa atong programa. O ni atong mga suki nga naminaw usab diri sa Mabuli, no? Welcome sa tanang taga Mabuli. Atong mga silingan diya karon. Kumusta ding mga Abayon family diya? Ngadtos mga pamilyas, mga Clavis family diya, mga Liamurin, o uban pa nato diyang mga silinganan atong gina-welcome. O niya dirita higala sa dirita sa Kanagahan ato siyang gina-welcome di ang tanan nga naminaw tungod kay kini atong programa. Matag programa na to din higala dako kay nag-abutan diya sa Kanagahan tungod kay dunay tulo ka mga sound system diya nga naglanog-lanog makahigalaan na kang Brother Ani Priscilias diha sa Panggamay. O dumurag duha na katrumpag wa kuno sayo. Brother Ani, may buntag nimo. O Banister Floor o sa mga silinganan diha karon nga naminaw sa atong programa. Kumusta rin ni Brother Lando diha atong agaw-agaw. Agaw Lando Itang, newly baptized member po na. O uban ni Norland diha, yung anak, no? Salamat kaayo sa inyong mga desisyon ato ng avid listeners sa atong programa. O niya, kumusta sa diri sa Sintrugos Kanagahan na akang Brother Christian Vistar diyang amplifier naglanog-lanog, no? Kumusta mo tanan diha ngadto sa mga mainit diya family, mga Iturma. Good morning sa tanan lang naminaw diya karon sa Kanagahan. O niya kang Brother Bernie po diri dapit sa southern portion sa Kanagahan, lanog-lanog po na iyang sound system diha. So good morning sa tanan dihang mga kahigalaan nga naminaw sa Tolomanon. O
Ano mga tigpaminaw na to des kinawahan sab may buntag des mga Rosilio sa family. Ano nga tos mga kaayon family Lester Baridel, Brother Dick, Brother Arnel dia karon. Brother Rino, kita na dia Sir Noralin, o siyang igsuon dia karon nga naminaw ilang family. Tanan nga taga kinawahan, welcome sa itong programa. Kanya tanan taga Busogon, sa mga taga Busogon nga always nagapaminaw, labi na dia sa mga pamilyas mga sumalinog. Welcome, o niya, there is Tako Pigala, atong pangumusta sa Sister Ginalyn Lumuntad. Good morning ni Sister. O niya, ngadto sa mga Frasco family, there is Lambusan. Good morning yung tanan diya, no, sa Lambusan. Good morning sa ni Brother Christian Lumihok ang iyang family. Tanan nga naminaw sa Lambusan, tanan sa nga matigpabinaw, there is Tambungon, atong gina-welcome sa atong tulumanon. Mga brad og sis na to diha, mga friends, o niya, mga pads o mga mads diha naminaw. So welcome ka mo tanan. Unya gipahinumduman diha nato ang tanan taga Tambungon. Kung pananglit higala, mangita mo og pisa sa inyong mga motor, sayo na lang kayo, dool na kaayo. Tungod kay naa diha ang Advent Motor Parts na as Tambungon. Kilid sa highway at bang sa public market sa Tambungon. Pangitalan niyo ang Advent Motor Parts. Gipanag-iya ka na ni Sister Florida o Brother Remy Sigarino, abli na gikan sa adong Domingo, kutob rapod sa adong Bernes. Sirado sila basta adlaw Sabado. O ni ato mga suking naminaw usab, there is Anapog karon. Good morning sa tanang taga Anapog, ato mga brad ug sis diya karon. Good morning sa atong suod kay si Brother Norland Pagal yang family. O ni mga naminaw na to diri karon sa Bangkasan under sa leadership ni Barangay Captain George Luna. So congratulations ay Brother George, no? Og sa imong message sa inyong ika-60 nga kasumaran sa inyong kaminyoon. So congratulations, indot kay na nakaabot ng gidugayon. O niya, atong mga murag karong gabi isab di ay kunwa ko na sayop murag magsugod ang Bible seminar diha sa Kamansilis. Murag pagkadumalahan siguro ni Pastor Romy Ilustrisimo. So ato sang ginauhag diha ato mga kaigalaan sa Kamansilis ay na niyo si Piatas pagtambong higala, mapuslanon kay na ang mga impormasyon nga inyong makuha sa inyong pagtambong matagabi. O ni ato mga suki nga naminaw diri usab sa Manyo, no? O niya naasa diha atong amigo kayo si Brother Elvis Peritos suban siyang family. So Brother Elvis, good morning. Ang abti ko na ang barangay councilor diha sa Manyo. Good morning diha sa mga Sinadhan family. O niya ni Brother Jidel Peritos. O niya nga to ng Brother Edgar Agopio. O guban pa na to mga suod diha sa Manyo. Good morning. O niya diha sa barangay sa Luoksa, daghasatag mga suod diha. Labi na sa mga Lopez family, mga Vargas o mga Ibanez family. Uban pa na to dihang mga suod kayo nga matik paminawan. Niya good morning sa mga Samson family, this proper sa San Remeo. Kanya ngadtos mga Monteroyo family, mga Suson family. Niya good morning des mga Larga family, des Argawanon, pamilyas mga Likigan, ngadtos mga Layon family, mga Kabatanya. Niya good morning sad sa mga ansyano. Family diri sa Patag, ngadtos mga Muraka family, tanan nga taga Patag Sanrem. O niya dias Punta, dias Sagnaya, o niya dias Kayam, o tanan nga taga Sanremio. Kinasing-kasing mo namong gina-welcome sa ato nga programa. O niya dito ta mga higala sa Daan Bantayan, daghan sa katag mga listener dito. Labi na diya sa Maya, Daan Bantayan, ngadtos mga Dihito family. Atong gipangumusta mga Punay family. Gadaghang kaning Punay diya sa Adias Daan Bantayan, mga Moralde family diya. O niya ato ding pasalamatan si
pasalamatan nato si Brother John Punay sa iya sad nga trumpa nga gigamit just talisay daan bantayan. Kanya ngadtos mga Miralies dia family. Kanya good morning sad sa mga Rosalihos family, mga Pioneers family. Kanya ngadto lang Sterlos, so good morning. Nila ni Brother Doming Bunukan and family. Tanan natong mga tigpaminaw sa Diris Bituon, Diris Paypay, o niya diya sa Nazareth, sa Bakhawan, atong tanan nga brad og sis diya, mga pads diag mga mads, tanan na minaw, ato nga gina-welcome sa ato nga programa. Gina-welcome sa nato ang inyong mga participation. O na-address sa mga kahigalaan sa Medellino, atong pangumustahon sad ang mga Golimas family, ngadtos Manila Cruz, mga Tundag family, na always gina nagapaminaw sa atong tulumanon. O niya ato sang pangumustahon karong buntaga si Municipal Councilor Raymond Olivar. Good morning nimo konsyal. Oban sa imong parents, no? O niya ngadto na ni Brother Alex Cañada, Brother Felipe, good morning ni Brother Felipe Solira. O niya dirisad sa 108 Medellin, din nato kalimtan sa pagpasalamat si Brother Terbo Pobadora sa iya sad nga trumpa nga naglanog-lanog, no, diha sa 108. So good morning nimo diha Brother Terbo, og sa tanang mga silinganan nimo diha nga nagapaminaw sa ato nga tulumanon. Welcome. O niya may sambuntag di ay sa mga Malinaw family diha sa Dayhagon. O niya ato mga suking namin na usab diri karon sa diri sa Bugo City. Good morning di ay binabag na ating mga listener diha, mga Gabiana family, o niya mga Bersiro, mga Olingay family. Welcome. O niya ato sa mga tigpaminaw diya sa Antonio di ay nan Sir Ami diya, nan ni Brother Lino, Sir Perla karon, o niya ni Brother Elmer Lacerna, Sir Berge, uban silang family. O niya tanang naminaw diri karon sa Anunang Sur o sa Anunang Norte, atong gina-welcome diya sa Kabangkalan. Atong gipangumusta diya ang tanan nga nagsunod sa atong programa. Niya ato ding pasalamatan si Scout Ranger Isagani Aratsya sa iyang sound system diya sa Kabangkalan nga maglanog-lanog. So good morning nimo sir. O niya ngadtos mga Lipaw-paw family diya, good morning sa tanan. O niya ato sa diing pangumustahon karon si Brother Chris at Tirol. Good morning nimo Brother Chris, uban sa iyong family. O niya ngadto na ni Sister Amalia Bisabilia na Brother Alan karon diya, good morning. Na Brother Joseph Kimno, tanan nga mga brad og sis ato mga friends diya sa Baas, atong gina-welcome. O niya good morning sad sa mga Derder family, ngadtos mga Orsal family na Brother Pipe og iyang family. O niya nila ni Sister Andrino diha sa Dias Barangay sa Dakit. Good morning Master, uban sa imong family. O niya mga tigpaminaw sa nato dito sa Guadalupe karon, atong gina-welcome labi na ang mga pamilyas, mga Edo Liberio, no? Pamilya na ni Pastor Hill Edo Liberio. Pastor, may buntag ni uban sa imong family. Kanya ngadto sad sa mga Pilayo family dia, atong gina-welcome mga Humawas family, pamilya sa mga Baldusa, mga Muñez family. Ya, kumusta sala ni Brother Edsel, Sister Ebing, uban silang family. Anya tanan nga lang Brother Merjon dia, nila ni Ma'am Joy, uban sila makabataan, tanan nga taga Guadalupe. Welcome sa atong programa. O ni ato mga suki nga naminaw diri karon sa Libertad, mayong buntag, Dias Marangog. Kanya tanan nga taga Marangog, labi na ni adtong mga naka-decide sa bautismo gahapong adlaw, katong nabaptize kagahapong adlaw. Dunay 12 diha sa Marangog nga midawat pinagis bautismo. O niya ang usa 14 man to tanan nga taga diri, 15 itong taga Kadwawan. Ang 12 adto diha gyud sa
marangog area diya sa Tagasa, mga hamtong, mga tigulang, may dawat, may desider ang baptism, niya ika-13 katong diri sa Punta na Ilon, si Brother Wilfredo Sarsaliho, dugay kay siyang paabot. Kanus daw siya mabautismuhan. Gahapon malipayon kay siyang midawat na isbautismo. O niya si Sister G. Crispod, kagahapon sad nabautismuhan si Ma'am G. Chris mulihon na ron. May buntag niyo, Ma'am. Congratulations sa inyong mga bagong pagtuo kagahapong adlaw. O gano-baptize kagahapon diri sa Nailon, no? Congratulations sa tanan og sa bisan di ingdo lapit kay gahapong adlaw. Dunay nagkalain nga mga area dapit sa mga Seventh-day Adventist nga naghimo og mga baptism kagahapong adlaw. Okay, atong na-welcome no atong mga suki na minaw diri sad sa Syukon. Unya na di si Brother Nelson diha Bersero sa diha sa Tagasa. Alang sa atong mga nagtambungan kada gabi unya nagpaminawan sa atong programa, nagtambungan mo sa atong programa 1 week Bible seminar gihimo na to diha sa Tagasa. Unya napa mo swalog sa pagduha-duha. Naa si Brother Nelson Bersero diha moalagad ninyo, magahatag kaninyo og dugang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Pahimusli ni higala ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay dili na makadaot nato kun dili makahatag nato nagkaayuhan. Kani ato mga suking naminaw diri sa Ilon, kumusta diha ang mga pamilya sa mga Lipon? Welcome sa atong programa. Pamilya sa mga hilig, ato sang gina-welcome mga pioneers family. O niya ngadtos mga pamilyas, mga Rituya, mga pamilyas, mga Bulambaw. Good morning. Good morning sa ni Sister Leoning Damayo. Good morning ni Mr. Leoning. Uban sa mga sakop ni mo sa imong panimalay. So, welcome sa itong programa. Ano yung Brother Johnny Alburo. May buntag mo ba Johnny? Tanang naminaw diya karon sa Punta na Ilon o Dias na Ilon. Kanya, kumusta sad ang mga pamilyas, mga Canales, mga Berdida family, mga pamilyas, mga Bulambaw, o niya, ngadtos mga pamilya sa mga Mulihon, ato sang gina-welcome ang tanan, o niya, ato din kipasalamatan sa mga sponsors sa crusade dito sa Tagasa, no? Labinas mga sa ilang care group, o niya, ngadto sa mga Mulihon family, ilang mga pag-sponsor, mga Fernandez family, o uban pang mga sponsors sa nanahimong ng malampuson ang atong programa dito sa Tagasa. No? Salamat kayo. O niya, mga kaigalaan, kung pananglit, nagplano mo nga magpataod ng mga roll-up, mga sliding doors, mga grills ba, or uban pa nga mga panginahanglan alang sinyong panimalay. Among i-recommendar ninyo, doolan nyo ang Jorets Roll-Up Services. Manaka na nahimutang sa Panabilan na Ilon, Bugo City, Cebu. Gipanagiya ka na sa nagpaayon, Ritzel o Judito Mulihon. Good morning sa atong mga tigpaminaw diya sa Gairan karon. Good morning lang ti awing diya nga always naminaw ng Engineer Katayas, yung family. Tanan nga taga New Public Market o diri sa Daang Carbon. Ato sang gipangumusta di ang tanan unya gipahinumduman sa nato ato mga tigpaminaw dinis norte kung pananglit tigala na problema na tastong pananaw kay doon na mga diferensya so ipa-check up na ninyo kang ari lang mo sa Bugo pangitaan ninyo ang Icons Optical Clinic nahimutang ka na sa Daang Land Bank diri sa Bugo City at bang makita niyong Icons Optical Clinic Naslay branch sa San Remigio Higala, kilid sa highway at bang sa Friends, makita niyo po ng Icons Optical Clinic. O niya, computerized na ang ilang pag-check sa problema sa atong pananaw aron matagaan yung tag-igo nga panginahanglan sa atong mata. O niya, abdi na sila gikan sa adlang Domingo gihapon kutob sa Lombernes sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5:30 sa hapon, gipanag-iya ka na
nila ni Dr. Conilab Birake Lobetania. So doon ni higala mientras dili pa grabe ang problema sa mata, pwede po at ubos iyang mama. Karaan ng optical clinic sa Bugon, sayod may higala nga suito ng mga anak, ang Birake Optical Clinic. Ayan, apo sila anak po, kang Doktora Love po, na sa compound nila ni sa Dr. Lipon. No? Mayong buntag sa tanan taga Bugo City. O niya nga mga makipig family day atong gina-welcome, mga Pamilara family, welcome sa itong programa. O niya nga mga Oliver family, diha sa Kayang, atong gina-welcome. O niya nga nila ni Brother Andy Nobal, bro, may buntag ni mo. O niya sa atong nga sila Brother Michael Olahe, o ba siyang family. So good morning yung tanan. O niya, tanan na lang naminaw, diris Pulambato, sa Don Pedro, o uban pang mga dapit, diin kamuhigala, nagapaminaw karong buntaga sa itong programa, welcome ang tanan. O niya, ato i-congratulate ni kagahapon no, ang nabaptize, sila si Brother Wilfredo Sarsaliho, si Ma'am Jicris Mulihon, si Edmark Kaayon, Jima Orsabia, Richard Orsabia, o niya po si Isidoro Kadlaon, o niya si Jelico Orsabia, Maria Orsabia, si Janrel Alagase, si Edna Kaayon, o niya si Eliori Kadlaon, si Shen Hilig, Shen Pin Hilig, o niya nga to sa nila ni Tabitha May Tisla, Tisya. Mauni siya. Nga sila sa Brother Pipito Evidjo. So, congratulations sa ato mga newly baptized member o Dirisan sa Nailon Church. Okay, no? Adto ta mga higala sa pagpadayon sa unahan. Ato ding pasalamatan no, ang tanan nga nagamit o mga sound system sa bisan diin nga lugar. Nya good morning sa tanan natong mga viewers sa Facebook, sa bisan diin nga part sa kalibutan. Welcome ang tanan sa atong programa karon ug ang inyong participation. Ato sa ihatag ang panahon ni Brother John alang sa dugang pagpangamusta. Brother John? Okay, daghang salamat Brother Libby. Mga higala, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita Sunday morning. Og dalaygon ang Dios nga siya nagpakamayo sa matag usa ka nato og labaw sa tanan, nagasumpay siya kanunay sa atong mga kinabuhi. Kay kung ang ato nga kinabuhi dili sa Ginoo maatiman, di sayotang mamatay. Ang tao doon na may utlanan, pero daghan na nga matay nga wa pa kaabot silang utlanan tungod sa ilahapod nga mga lifestyle. Karong buntaga atong daygon himayaon ang Dios nga ang Diyos nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan. Mo sa kutom sa giabot ug sa tanang naminaw karon dinhi sa atong programa, kami magapanghinaot. Welcome ug ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Okay, dito maglangay higala adto ta sa pagbasa no sa mga mensahe nga gipadangat dinhi sa atong programa. Pwede na mo higalang makapadangat, maka-text mo na mo ni Brother John, ato nang basahon ang inyong mga mensahe labi nagnamoy mga birthday greetings, mga morning greetings nga to sa inyong mga friends. So ato nang gina-welcome. Ako sa ring basahon karing dias sa akong cellphone. Nindot kaayo ang inyong topiko gabi. Kung ako pod ang pangutan-on ngano nga mitalikod ko sa pagkakatoliko kay kini si Brother Doming Bunukan, kuan siya devoted kay ni nga Catholic kanhi wide reader na siya. Brother Libby, mga igagaw nga pare, muranasan ni igagaw pod nga madre. Kay taga Sikihor man ni siya before. Muna nga di sa ni siya basta-basta pod nga ning dawat sa kamaturan kay hinumdum ka sa iim pata. Tinuod na. Mabita na diri wa mi gid siya pod mag-ilis og number.
duming CD kay wa man ni nato mailhi sa sayo pa duming raman gyud wa kuyido pero nalipay tang sa gihapon gipili niya ang kamatuoran kaysa mga tradisyon nga mga pagtulunan. Anya niya ang iyang testimony higala kay usa kini siya debutado nga Roman Catholic. Anya tigpaminawan gyud siya sa programa ni Sok Fernandez. Sige siya paminaw. Anya sa wala to malimti nga experience siya una hangtod nga nakadungog siya sa atong programa sa radyo. Iyan ang gi-compare mga higala. Anya iyang pambasahon ang mga verses nga ato nga ihatag di sa ato nga programa panahon magtubag sa pangutana. Iyang nasuta nga perting tinawa kaayo. Klaro, mabasa o masabot ug kaayo. Samtang yung na-compare sa pikas na mga bersikulo nga usay basahon niya dili pabasa sa iyang Biblia. Sa muna nga naka-decide siya nga nasuta niyang kamaturan nga nahimo siyang kauban nato. Pero atong tanaw ni iyang mensahe ngano nga mitalikod ko sa pagkakatoliko. Tungod kay ang mga pari wala magtudlo sa lunsayng kamatuoran. Kanya ang kanot na ni Brother Duming kay iyang gi-sharean ang iyang tibok family. Pilago na sakop niya Brother John nga parihas na sa pagturo. Kay ang sila magdungan gid og bautismo ang natambungan ako second baptism for the family. Nainumulunan ako dala sa ni Nanay Rosita, walo ni sila. Walo yun. Ni adtong panahon na pagdawat nila sa kamaturan, dili pa ni professional ng iyang mga anak. Kalo sa Ginoo, taliwala sa ilang managtiayon si Ninang Podot, sinong Duming sa ilang pagtambayayon, napaedukar mga anak, nakahumad og eskwela, o niya karon igo na lagid pod sila in town nga maglantaw sa kalampusan sa ilang mga anak, pinagis ilang pangapaghago. Muna nga sa diha nga na SDAC na kabig sa SDAC Brother Duming, wapod siya magdinaw siyang pagtuo. Iyang gi-share kato siyang family. Yes, ang usan ini nga iyang giatiman Brother Living nga ato gid pud listener si Brother Goody. Bautismado na pud. Gibabusta diyan pud dia kuha kayo kading tawa na. Kuha kani siya doon ni dako nga kasibot sa pag-apil sa buhat si Ginoo. Pag-share sa maing balita. Salamat Brother Duming no. Kini siya kauban na nato higala, madasigo no niya murag nahimo pa ni siyang church elder na gani Brother John, no? Sa Cortihan Church. Sa Cortihan Church. So salamat mo ni iyang testimony. Kay sa mga nahimong mga Seventh-day Adventist kalabanan gikan sa Catholic, uban gikan sa ubang mga reliyon unya nagkalilain ba higala ang mga testimony nila ngano nga nahimo silang Adventist, ngano mitalikod silang daan nagigikanan tungod kay ilang nakita ang mga kalainan sa gitudlo sa inyong makahigalaan. Klaro manggod kay kung naa kay Bible, magsumag lang kay paminaw og basa sa Biblia, masuta ni mahigala nga biblical gyud ang gipangtudlo sa inyong makahigalaan. Okay, ni pay atong tanawon. Okay, mga nato no atong gibasa kaniya. Aniya, arita magbasa sa screen mga higala. Ato ning tan-awon kining screen nato, ubay-ubay ni ato nakita dinhi nga mga niya sa atong screen. Okay, makahimo mo higala sa pag-send og mensahe kay panahon na nga atong basahon ang inyong mga mensahe nga midangat dinhi sa atong programa no. Anya makahimo na mo sa pag padangat kay panahon na nga ato nang sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning sulayan pag tan-aw. Okay. Ato ning tan-awon ang okay, dira.
Niya ato nakita din ni ang usas mga comments ani ay mga kamot nga nag-pray. Ani ni apod si Sister Mian Fuentes. Good morning Brother Libby, John ug uban pag naa diha og sa tanang naminaw. Ako ni Brother Libby sa Norway. No, ma'am, good morning sad. Nya maayong kay gayunan diha sa Ginoo nga imong pag-view sa ato nga programa. God bless nimo uban sa imong panimalay. Okay no, ni asad si Alin Alisan. Good morning mga kuya naminaw mi karon. Ni ato pong nakita dinhi si Brother Generias. Good morning Kuya Libby o Kuya John. So good morning dong. O niya, di pagit siya minsay watching her in Davao del Sur. Palagi kauban ni Brother Kern. Sila ni uban-uban dito kay mga theologians ning mga estudyante ato ning mga gikauban din sa radio. O niya karon magpastor sila, eskwela pagka-pastor. Tuwa sila sa ISPAC sa Davao mahigara ng eskwela. O niya po si Tris Jamin Jaime. Good morning sa tanan. So good morning sis. Aniya ni asad si Region Sakam Lar GR. Aniya mag-Adventist ko mi. Okay siya mag-Adventist ko mi. Yang kaingnan si Sister Lynn Moraka Alisan. Aniya si Gay. Niya po si Ma'am Gay. Charissa Lopez. Good morning, brothers, Libby and John. God bless this program always. God bless also, ma'am. May bundag nimo diha maninay uban sa imong panimalay. Ang Dios magapanalangin pod kaninyong tanan. Okay ni asad si Rosalind Lane Laurente. Mayong buntag ninyo diha, brother naminaw miron diri sa Kabintan, Ormoc, gikan sa Laurente og Alcordo family. Salamat sa pagbasa, brother. So salamat kayo Sister Rosalind sa imong pag-message. Niya po si Sister Mian Fuentes. Blessed morning everyone. O niya si Jared Espelita Alcordo. Mayong buntag sa tanan nga mga namati og nag-view karon, Brad Libby og Brad John. Anya ato sa nakita si Brother Kern din hapitan Tuaponis Davao. Good morning. Okay, good morning sa tanan. Good morning sa tanan. Labi na ni Lola Fabia Andrino. Og salamat di ay sa tanang mga birthday greetings sa atong mga kaigsuunan o kahigalaan diri kanako. Hinaot ang Dios, magapanalangin kaninyong tanan. Labi na kang Dr. Konkon Labitania nga labing maayuha. Okay, tinood na, Brother Kern. Niapod si Brother Anak Lito. Si Brother Kern, din himagun sa Bugo na sign. Unya, suod ni sila og si Dr. Konkon Labitania. Nakaila sila, awahin na. Mas una tang nakaila ni Dr. Konkon. Kung ang iyang gisulti nga perting mayura, kita po nakasulti po og anak kay una magali tang nakaila kang Dr. Konkon. Tinood na. Kalmado nga tao, mapailubon nga tao, maluluyon, maayagin nga tao. So, good morning, Doc, no? Naminaw ang doktor siguro ron. Posible nga nagugmaon begin sa maghatag na sa time pag basta pulong na parte na sa Ginoo. Posible naminaw siya rin og wa gid sa mga importante gikay mga interruption usay gud ma-interrupt magud pa kay naay mga priority wala gid na ingon sometimes you need sacrifice something for other something. Ana nga og wa lay mga interruption gid nga importante si Doc Labitan nga minaw gud ron. Di sa ginang balibad og hangyo nato Barjon kay sa crusade po nato dito. Ako nang ipa-lecture, kaduha gina ka-lecture dito may tungod sa
mayong panglawas. Ayos, Salamat kay Dok. dili na kuan bisan tuod ang iyang profesyon as a doctor. Pero in terms na gani may tungod og ministry, dili na siya mobalibad kina man ay mga tinaguan na Brother Libing nga mga ingon-ingon ana ba nga igabot sa panahon mo gawas na mo na nga okay rin kay na siya mag-lecture about health. Tinuod to nga iyang mapuslanon to iyang gihatag nga lecture ba John kay mahitungod sa unsaon nato pag-care ang atong mata, pag-amping atong mata. Kay bintana sa atong lawas kining atong mata. Salamat kay Doc. Unya dito sad si PO2 or Police Corporal Warren Kugal Brother John. Sang invited to nag-lecture po siya may tungod sa about drugs. Salamat kayo. Kuan gyud kayo, fatal gyud kayo ang inyong mga pamagi about health, about drugs noon ang kining mahisgot og health. Drugs related na sa atong health pero maumag ni bisyo nga gihilom sa mga kadaghanan kaliwala sa kamahal sa presyo ni aning shabu pero wa may mag-display ana pero ngano gid makatultul og asa sila na palita. Daghanang mga dugo o kinabuhi nga nausik tungod kay makita gid tani mong dili gid maayo resulta pero nganong gihigugma gis kadaghanan. Unya may tungod ining drugs ang makakuan gid ana makapasabot gid mais kadaghanan kining mga military personnel. Okay, mao gina ilang trabaho ba John kay hayron na sila sa nakalanlaing mga kalungsuran, padumalahog mga lektura may tungod sa drugs. Anya about sa mga bomba kay mao man iyang mga yes kay ni amo ni si kanana ang corporal Kugal sa bomb disposal unit. So maka-explain gid siya mahitungod ni ana no detail gid na mahitungod ana mga bahina mo man ay eskwelahan gi major nila. Yes unya gawas pa may pinasahi gid ni nga kasinatian kay wa pa ma-retire si Dibol Chinas badi-badi gini siya sa kanana ang chief of staff before si Dibol Chinas nga kanini ang naagini siya yung mga kasinatian o mga experiences o nahibaluan mahitungod sa daghang mga butang nga may panahon gyud kinahanglanon nga mapagawas na nga mga butang nga ilang ikasulti sa publiko like ana nga nag-lecture about drugs, nag-lecture about health, manggawas na. Anianiasan si Anacleto Locernas Senior sa Lipayrani. Mayong buntag Badlibi Brad John o sa tanan nga naminaw. Aniania po si Brother Tixon Eulalio ang ato saning madasigon umabtikon nga layman dito sa Islas Bantayan Brother John. Igon siya din, good morning, listening from Bantayan Island. Salamat Brother Tixon no, sa inyong pagsunod diha sa atong programa. Aniasad si Brother Ronilo Itang nanukad sa Saudi Arabia. Mayong buntag Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuunan nga naminaw karon. God bless. So God bless also diha Brother Ronilo. Hinaot pa ang Dios magauban kanunay kanimo diha sa imong pagtrabaho og sa imong pamilya diri sa Bugos City. Niasad si Sister Alma Mahait. Good morning to everyone. God bless. Okay, good morning po madam. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. We are looking forward for our radio ministry. Okay, ato ning lagtaon mahigala ang mga nag-view karon ay mga kahigalaan nato nga nag-like unya nag-heart. Niya si Brother Johnny Mainit, madasigon po ning layman dito sa Kadawan Brother John. Niya po si Brother Ronilo Itang, Brother Abner Dualio, Ginalyn Lumuntad, niya po si Tris Jamin Jaime, si Pedro Golina Rosales, si Pastor Rosales ni sa Kawayan, Masbate. Good morning no Pastor. Pastor, may buntag mo ba iban sa imong distrito niya. Salamat sa time nga imong gihatag dinhi sa ato nga program. Ato ding pangumustahon ang mga district pastors no dinis Norte labi na sa mag-participate sa ato nga
mega crusade nga paghimuon sa distrito ni Pastor Noe Pagunsan diha sa sukad sa Balanban paingon sa Tabuilan. O niya sa distrito pod sa Islas Bantayan kang Pastor Arnel Paalisbo. O niya dito sa distritos kinatarkan kang Pastor Arman Andrade. O niya sa Midillian ug Danbantayan under sa district po na ni Pastor Hid Oliverio. O niya dinhi sa district sa Bugo kang Pastor Elias Coyos na day umaabot nga mega crusade pagahimuon dinhi sa Bugo City Higala karong bulan sa October. Dinhi sa Bugo City. So ina ning sipyata Higala sa pagtambong nindot kay na kay about Revelation siguro na seminar. Dunay daghan nga makuha nato gikan ana nga panahon na. Amol yang ipahibalo ang venue Higala. O ni amol yang ipahibalo og kanus mag-start ang mega crusade kay invited ang tanan sa pagtambong ni ana Higala sa mata gabi magabi mo na kay dili maka balda sa ato mga gimbuhaton. Aniya atong tan-aw ning mga nag-heart niya si Siraj Aligado Nulia. Si kuane Jaris Nulia Siraj Jaris mo gani gibali. Jaris. Pero sa tinuod lang usa ni gid sa ato nga close friend. Sarit ni Brother John. Nas-ana ni siya ron sa kuan in between Bakahawan and Paypay na minyo naman ning bata apod yun. Pero nagpabilin gid siya nga real friend nato unya. Taas-taas sa gipugog na hibaw sa kinabuhi kay diha man ko nagpuyo sa ilang balay sa una. Ora grade 6 pa man siguro ni siya. Adtong panahon na o grade 5 na kanana ang basya adto. Unya nabiya man ko sa ilahan panimay lagi pero salamat nga wa jud ko makatila og minaldita aning Dajares. Thank you dai sa pagbiyo. Anya ato sa nakita si Ma'am Cristel Joy Dehito Anciano. Ma'am, may gabi mo diha, ma'am. Aming gabi may buntag, ma'am. Salamat sa pagbiyo. Kumusta man in taon ka, ma'am? Sa ilo alangig ko nga wa pagig ko makahigayon. Huna-huna alaki nagdako nga makaduaw nimo diha. Salamat sa pagbiyo, ma'am, ha? Okay ni asad si Brother John Michael Singko. Mara nag-uban ni Brother Isaw ron Brother John o groundwork. Nag-uban sila og groundwork pero as of now si Brother Michael tuan ni sa Leyte dito to nakapanabado kagahapon kay duna magud ni siya bayaw nga tuwa dito igsuon sa iyang asawa si Dong Morel. Posible nga tuan ni nagtan-aw si Brother posible kaming na po siguro na kay mauli maganda kay doon na malagi sila buluhaton niya nindot po nga ako makaibaw magig ko bisagwa ko kauban-uban nila mag-istoryahan na maming isaw okay rin kaayo ni mong ikahalubilo ikauban si Brother John Michael Zingko so dong mayong buntag ni mo diha nya God bless uban sa nimo ug sa imong pamilya. Anya niya po si R.G. Moore Vargas Ibanez. Niyasan si Brother Anacleto Lucerna Sr. Ronaldo Bragat Jenner Reyes. Niyasan si Ariston Boyno. Chel Even Orsal. Si Milmar Iscalikas Florida Sigarino. So good morning yun Brother Remy Sir Florida. O niya po si Ariel Kababan. Ato po nakita si Robin Dilantar de la Piña. Anya niya si Lynn Muraka Alisan Alma Mahait. Anya niya po si Brother Andy Nubal. So mao ni ato mga nakita sa screen karon o ato ning balikan paglantaw higala ato nga pikas nga screen. Ato nakita din si Robin Dilantar de la Piña na siya mensahe, good morning mga bro. Good morning Brother Robin. Anya daghan-daghan taron Brother John og mga nadawat nga mga comments no, mga mensahe gikan sa ato nga mga listener. So makahimo gyapon mo higala sa pagpadangat og mga mensahe dinhi sa atong programa
ato lang isalot-salot pagbasa ang inyong mga mensahe, no? So padangat gyapon mo kay aron ato nang mabasa ang inyong mensahe ug mapadangat na ngadto sa mga inyong gipadalhan sa inyong mensahe sa nahitungdan. Kanya mamino usa ta og usa ka awit before ta higala mo proceed sa unahan. Unahan dito sa suba, may puloy ang dayon. Dito niya walay kagutom.
Okay, salamat sa awit niya ni atong basahon sa makadiyot ni Sister Alma Mahait. Nice kayong paminawon sa kanta. More blessings. Alangan po daw dili nice nga hilig na po na siya kanta. Ano na feel giniad na ang mga kanta, lalo na ang kanta nagpray sa Ginoo, maniganahan gid siya. Anya niya po si Jodores Mulihon dito si Pads dito ini. Good morning ninyo Pads Paridong. Good morning Salamat ninyo Paridong, Pads. pagdiyo Paridong. Okay, dili ta magdugay higala atong hiyon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga higala, magampo pa among dalang panan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Niining buntaga amo na usab pagasugdan sa paghimay-himay ang mga pulong sa kaluwasan. Tugutoy nga ang tanan nga mga nagapaminaw karon mabless ang ilang mga kinabuhi nga ang pulong nimo nga ilang ginapamatian makatabang unta sa kausaban ug kabag-uhan sa ilang mga kinabuhi ug diha sa ilang kasing-kasing mutubo ang gugma sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Ikalipay namo ang imong paghatag pagtubag sa amo pagampo pagadawato namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, atong tahigalas panahon sa pagtubag sa pangutana. So ato ning tan-awon ang pangutana nga ato nga salo-saloan karong buntaga o ni atong gihangyo atong mga listener, atong mga viewers sa pag-participate no na amoy mga dugang tubag. So text din mo, pwedeng aron mo message sa atong Facebook higala atong mabasa ang inyong mga tampo. Amo na ikalipay ang inyong mga dugang tubag sa mga pangutana nga ato nga tukion karon. Okay, ato na ning basahon. Okay, diara. Good PM. Unsa manang ikapulo? Sugo bapod na sa Dios? O nganong di man sad mo mga lahas kamong mga SDA? Muni pangutana Brother John, ang pangutana nga gipadangat dinhi nangutana siya unsa man kuno ng ikapulo? Sugo ba kuno na sa Dios? O niya nganong man sad nga di man kuno mga lahas ang mga SDA? So higala paminawi ang tubag nga among ihatag dinhi sa namo ni Brother John o kamusta din atong mga pinalanggan tigpaminaw padangat po mo sa inyong tubag aron ato nang mabasa ang inyong participation. Unang motubag si Brother John o niya ako ning pagatapuson mahigala. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libo. Mahitungod anang pangutan na unsa man ang ikapulo sugo ba po na sa Dios. Kung ato nga tan-aw dinis Biblia, yes, sugo na. Ato na gid nga bantayan nga gi-mention gid sa Biblia nga kanang ikapulo iya gid na sa Ginoo. Ato na nga tan-awon karon. Ug unya ang ikapulo sa unang mga panahon sa panahon gyud sa mga libihanon gigamit ni sa paras mga libihanon tungod kay kadtong mga libihanon wala toy lain gid sila nga trabaho gawa sa pag-atiman sa ilang ingnon ta profession diin ang mga tao kanunay nga naghulat sa ilang atensyon nga sila matagaan og mga giya sa ilang pagkinabuhi. Busa ang giingon sa Ginoo nga ang tanan nga may ikapulo ihatag ko ingon nga inyong panulondon. Mauni ang mga butang nga gihimo pod ni sa mga Adventista may tungod anang ikapulo og unya di mo kakita og mga pastor kay ang kahaliligod sa mga libihanon pastor di mo kakita og mga pastor nga dunay mga negosyo lahi sa ubang pundok nga ang ilang gideklarar nga pastor sa ilang simbahan pwede makahimo og unsay lain nga matang sa pagpanarbaho. Sa Adventist wala kay naaragid sila nagapokus sa ilahang gimbuhaton as a pastor. Well, mahitungod ana nga bahina nga
unsa man ang ikapulo. Ang ikapulo mauna ang gikan sa una ngadto sa ikanapulo, in other words, tithes. Sa ubang nga pundok, lalo na sa simbahang Katoliko, ang tawag ni ana gismos. Kaso lang wala ni gi-practice sa kadaghanan kay ang paghatag sa ikapulo based na sa imong income nga moabot sa imo. Ang sa ila lahi naa ang gitawag gismos, niya gitawag na lang na karon og abuloy tungod kay lagi wa may nag-follow sa mga membro o sakop sa simbahang Katoliko may tungod ang ikapulo o tithes o gismos. Unya doon na po'y pundok o sikta, lalo na sa pundok nga gibiyaan ni Ilis Horiano, kanunay niya ng atakihon may tungod anang ikapulo mo na nga ang Advente ang SDA iya gyud na nga kuan, iya gyud na nga unsa ni, iya na nga birahan pag-ayo ana kay wa na makuno ang mga Levita, aw niya wa na sad ang ikapulo. Og unya karon kay kuan man kanana ang wa na ang ikapulo pero na-insert ang lain-laing mga paagi sa pagpanginhanglan og salapi gikan sa mga membro. Mao na nga dunay gitawag og lagak, dunay gitawag og lingguhan, buwanan, taunan, mo ni ang ilang mga practices diha sa ilang simbahan. Og unya ang ikapulo wa man gi-practice, mao nay hinungdan nga ma-insert masulod ang nagkalain-lain nga mga pamaagi sa panginahanglan ngadto sa mga membro. Apan diri sa Seventh-day Adventist, kining ikapulo gi-practice gid ni sa tanan nga mga membro. Kung doon na may ingnon ta wala nagkuan, doon na may wala nagpractice pananglitan ani, dili gyud daghan gamay ra kay ang tawgod muhimo man sab og iyang kaugalingon nga direksyon, iyang kaugalingon nga dalan. Pero kasagaran gyud, kadaghanan gyud ang kinini ang naghatag gyud og ikapulo. Well, sa di pa ta mo padayon sa unahan higala ni atay bisita gikan sa Umapad Mandawi, tuguti lang gyud Brother Libby nga makahatag una sila og mensahe sa awit kay aron nga medyo naapoy lahi nga mabati. So lipay ta nga ni ay mga bisita gyud no. Ang grupo ni sa kuandre sa singing group dito sa Umapad Church sa Mandawi. Salamat kayo. Anak mo. Dire, sulod mo dire. Ada, anak mo anak. Okay, ya mereka microphone. Okay na itong insert mga higalanon ay awit nga atong madungog karon. Mga bisita nito live gini mga higala gikan sa Umapad Mandawi. Okay ra nakakuan na. Sa record ko insert kung gamay hanggang mo kuha kung subin lang sa gamay insert ko.
wala na siya jilikis eh. Wala na jilikis. Wala na siya. Siya tikabo. Jilikis mo siya. Kasi na eh, salah yung buntot ka na makaabot ka tumubo. Parang ni siya. Muro di kaabot ako ah. Okay, paabot kan kadot mga higala kay gi-arrange sa atong technical. Pati erik ko ka plaster na. Wala na. Tangan. Pilitan yung bunuh ni siya. Ang katong imong cellphone sa una. Compatible. Wala lang sa microphone. Sa pagdala sa
Okay, kini atong mga singer karon higala gikan kini sa Mandawi Center Church. So diapay mga awit nga ilang ihatag kanato karon buntaga. Diyos ng gugmaan ang nagaluwas, ang nagaluwas, mahitundot sa sala akong hinabihan, dili na makatunga, walay kalauman, apan ang aganon ko, kana ko na noon, di ko kaniya ako itubo. Diyos lumagmas, ang nagluwas, ang luma nagluwas, Diyos lumagmas, Diyos lumagmas, ang nagaluwas, ang luma nagluwas, Diyos lumagmas. Diyos lumagmas, ang nagluwas, ang luma nagluwas, Diyos lumagmas, Diyos lumagmas, ang nagaluwas, ang luma nagluwas, Diyos lumagmas. Awit sa kabataan akong nabatian, ubang mga manununda dayon ni awit man, ugang mga manununda dayon ni awit man. Jerusalem, Jerusalem, sa pagtasin, Hosanna sa hari.
mayutang baku ang balaod na syudad dayon nakita ko. Bisan kisay mo sulod wala dumili. Ugang bagong Jerusalem, wala'y pagkadaan. Ugang bagong Jerusalem, wala'y pagkadaan. Jerusalem, langit wala yan. Sana sa kalikasan ay kagsamahan turan. Ang kagsamahan Sige pa. Lagmuntod. So ang atong programa karong buntaga mga higala doon ay pinasahi na nga program kay ni atay mga special nga mga bisita nga gikan sa Mandawi Central Church no sa Seventh-day Adventist. So niya sila karong buntaga modalit sila og mga awit no nga mga magahatag kanatog mga maayong pagtulunan sa atong kinabuhi. So atong ihatag gihapon kanila ang panahon. Created all these things we call the wrong. From the mighty to the small, the glory in them all is God's and God's alone. reveals the truth of what we call the known. Another best and worst of man would change the master's plan. It's God's and God's alone. Lord and God alone is there to take the universe's throne. Let everything that is reserve each to its place. For God and God will be the joy of our eternal home. It will be our one desire, our hearts will never tire.
God, and God alone. God and God alone. He's here to take the universe's throne. Let everything that lives reserve His truest praise. For God and God alone. God and God alone is made to take the universe's throne. Let everything that lives deserve His truest praise. For God and God alone. Let everything that lives deserve His truest praise. For God and God Balik sige mo po. Balikan mo po siya. Okay, daghang salamat sa manindot nga mga awit no ato nadungog karong taon-taon higala ato silang pabalikon dinhi sa ato nga tulumanon. So ato ta magpadayon sa ato nga ato sa ning basahon makadiyot be kining atong nakita sa screen karon nga kabuntagon ato ning tanawon mga higala. Okay. Ato ning pambasahon kining pipila ka mga mensahe nga atong nakita karon. Good morning to everyone. God bless. Niapod si Robin Dilantar de la Piña. Good morning mga bro. Anya si Sister Alma Mahait gikan sa San Isidro. Nice kaayo paminaon sa kanta. More blessings. Niapod sila si Pads Daytoy Mulihon. Good morning ninyo Pads. Paridong. Niapod si Vina si Ina Guapa Buratso Otid. Maayong buntag Kuya John, Kuya Levi. Niapod si Dr. Konkon Labitania. Good morning everyone. So adto ta magpadayon higala sunahan karong taon-taon. At ang ninyo kay mabalik pa to sila higala sa alawito no, mabalik pa to sila sa paghatag nato og awit yung pahuway o sa ato silang kadiyot. Ato na silang tagag panahon tungod kay panagsara po na sila makaari murag karon pa nakaari ang grupo gikan sa Mandawi Central Church no. Layo sa kuan Umapad Church Mandawi. Ayan Central is Bagikay. Central kuno sila Brother John. Sa Central sila? Central Mandawi. Okay, Church. Okay no. Salamat kaayo murag mix siguro sila kay murag napoy taga Umapad. Maari nga mix sila kay na Umapad na asab ang Mandawi murag duha ni ka church sila nga ni Aron. Salamat sa inyong mga feedback o appreciation diha sa atong mga listeners mga neighboring places. Mabless ta karong buntaga and I'm very surprised nga ang grupo de Muare kay sa akong expectation is duha lang nya grupo de pero okay lang. Okay, daghang salamat no. So mo padayon ta mga higala sa paghatag og tubag sa pangutana. Gisugdan nato ang pangutana ganihan tubag ni Brother John. So atong ipadayon pero human niya og tubag karon ato mapaminawan na sa pabalay ko nato sila kinahangyo sila nga mapahuway sa mig kadiyot no.
Atom datong tagaan sila o taas-taas pa yun, i-continue pero pahaway mo sa sila kay panagsagol labi layo ago nagikan sa Mandawi padulong dinhi o niya aron lagi mo offer sila og mga mensahe sa alawiton para nato nga mga tigpaminaw sa ato nga tulumanon. So ni ay atong basahon si Brother Joseph Kemno. Brother ni maayong buntag usab diha kaninyo sir, Brother Isaw og sa tanan nga naminaw og view karon sa live. Salamat sa pagbasa sir. God bless. So atong ipadayon pagpaminaw higala ni si Brother John dihito alang sa pagpadayon sa pagtubag sa pangutana nga gisugdan kaganiya. Brother John. Okay na guys, salamat Brother Libre. May tungod sa pangutana sa ikapulo nga unsa man ang ikapulo, sugo ba po na sa Dios? Yes, sugo na sa Dios. Karon ang ikapulo sa ato ng gihisgutan kaganina sa unang panahon sa pagdumala ni Moises sa Israel sa mga katawhan, dunay gitawag og mga Levita nga ang Levita ang katumbas niini sa atong panahon karon ay mga pastor kay sumala sa Episo kapitulo 4 sa pagtukod ni Kristo ng iglesia adunay mga gasa na nga iyang gihatag ang uban mga pastor, ebanghelista, mga magwawali, mga mananambal ug uban pa nga gihisgutan dinha. Karon kung atong tan-awon sugo ba na sa Ginoo kanang ikapulo, kung atong tan-aw dinhi sumala sa Levitico kapitulo 27 versikulo 30 nag-ingon dinhi og ang tanan nga ikapulo sa yuta maingon man ang binhi sa yuta mauusab ang bunga sa mga kahoy iya ni Jehova kini maoy butang nga balaan alang kang Jehova. Nakabantay mo sa napulo nga sugo nga usag yun sa dimension nga balaan tanang sugo sa Ginoo balaan na pero kining gitawag og special mention may tungod aning pagkabalaan ang adlaw igpapahulay kung imong tan-awon sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 hanggang 10 nag-ingon nga hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton apan sa adlaw nga ikapito kini mo'y igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Karon ang gihisgutan usab dinhi nga ang itanan nga ikapulo sa yuta mauman ang mga binhi sa yuta mausab ang bunga sa mga kahoy iya ni Jehova. Ang gihisgutan ni ikapulo kini maoy butang nga balaan alang kang Jehova. Unsa maning ikapulo? Kung sa ato pa madali nga pagsabot 10% sa simbahang Katoliko gitawag ni Ogismos. Dunay mga pundok nga wala na nagpraktis mahitungod niining ikapulo apan sultihan tamo gisulti dinhi iya ni Jehova mo'y butang nga balaan ang ikapulo. Kung sila wala naman nagpraktis sa ikapulo, ang Seventh-day Adventist nagpraktis tungod kay wa na ninila sundaning mga bahina nanulod ang nagkalain-laing mga pamaagi sa pagpanginahanglan o kwarta gikan sa ilang mga membro nga kung imong sutaon, imong susihon, mas nilabaw na sa panginahanglan sa Ginoo diha sa ikapulo. Ang atong gibasa, ang ikapulo mo'y butang nga balaan alang kang Jehova. Iya ni Jehova. Iya na. Sigon sa atong ginabasa. Kung atong basahod dinhi sa gihisgutan na kay butang mana nga balaan nga es Ginoo sa 14:22 sa Deuteronomio ingon niini ang gisulti. Kinahanglan gayod nga pagalainon mo ang ikapulo. But ipasabot is set aside gyud nimo. Asa man ka magkuha og ikapulo diha sa imong income. Kung pananglitan sa usa ka bulan nag-income ka og sa 60,000 or 30,000, 50,000 depende na sa imong madawat matag bulan, imo nang kwintahon kung pilay ikapulo. Ang gisulti dinhi kinahanglan gayud nga pagalainon mo ang ikapulo kabahin sa tanan nga abot sa imong binhi kanang nagagikan sa imong baol tuig-tuig. Kay nga naman, dili man sad pariho ang uban na narbahog kumpanya, opisina, ang uban naa sa pagpanguma. Kung asa man ka nga
sektor na bilong aning mga puntuha hinumdumi gyud nga duna kay obligasyon. Unsay imong obligasyon sa paghatag sa ikapulo. Sa unang mga panahon balikon ko nga ang gisulti dinhi sa numeros nga ihatag ko nga panulundon sa mga libihanon ang mga ikapulo. Mao na nga ang gihisgutan dinis numeros sila nagakuha sa mga ikapulo sa ikapulo. Ang mga libihanon nagdawat sila o tugbang sa ilang pagpangabudlay sa ikapulo gikan sa mga tao, gikan sa mga nangalagad sa Ginoo. Unya kining ikapulo nga gidawat nila kuhaan pud og ikapulo mo ning gisgutan sa numeros nga sila maghatag sa ikapulo sa mga ikapulo. Karon kining mga bahina mauni ang pattern nga gisunod sa Seventh-day Adventist. Mao nga ang mga pastor sa Seventh-day Adventist sila ginaswilduhan, gihatagan sa termino ron sweldo kay mao man na ang sauna gikan sa mga ikapulo og unya sila pod maghatag pod og ikapulo kay ang gihisgutan magakuha sa ikapulo sa mga ikapulo. Og tungod niini mga kaigsuonan, usahay mahimo ning atake labi na mabuhi patos Ili Soriano ang ihiya ato pagpangatake ramang yun imbis ipasabot ang kamaturan iyang atakihon ang mga Seventh-day Adventist. Di na hinuon to kapangatake ron kay patay naman. Unya gihisgutan dinhi sumala sa Malakias kapitulo 8 unya hanggang 10 kung atong basahon dinhi. Makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Question mark na siya. Kung atong di pa dayon na makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Sa inyong paghuna-huna, ang tao nga mugamit sa iyang kaugalingong butang, maakusar siya ba nga nangawat? Dili. Sa atong gibasa nga ang tanan nga ikapulo sa yuta iya ni Jehova mo'y butang nga balaan. Unya sa sunod nga atong gibasa, ihatag gayud ninyo ang ikapulo. Karon kun ang tao dili maghatag niining mga bahina, unsa man ini ang gipaila o sa Biblia. Akong balik kag basa, makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Ngano nga ang tao gisulti makapangawat sa Dios? Kay gisulti nga ang tanang mga ikapulo iya sa Dios. Karon niya, bisan pa niya na kamo nangawat kanako, apan kamo na nag-ingon, unsaon man namo ang pagpangawat kanimo sa mga ikapulo og sa mga halad. So nagihisgutan na ikapulo og halad. Ang ikapulo based na sa imong income kung pilay naabot sa imo. Ang kining halad, this is your well. Kay nagagikanis imong kasing-kasing kung pilay imong ihalad. Lahi na sa ikapulo. Then, unsay gisulti dinhi? Ang tao makapangawat sa Dios. Karon, kung ang tao dili maghatag sa ikapulo, natural nga siya giila sa Dios nga unsa man kawatan. Kung imong tan-aw dinhi sa 9, kamo gipanghimaraot uban sa mga pagpanghimaraot, kay ako inyong gikawatan bisan pa kining tibuok nga mga nasod. Tanawa, ang Dios mideklarar nga gikawatan siya, ako inyong gikawatan. Ngano man nga gikawatan man nato ang Dios, tungod kay wa nato ihatag ang butang nga iya nga gitawag og ikapulo. So ang gisulti sa Dios, dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan. So ang gisulti sa Dios, dad-an ninyo ang balay. Mao ang gisulti sa
gi-required gina nga pamastiralon tungod ana nga sitwasyon. Pero ang isulti kini ang tao mapanawan sa ilang ginabuta ang usa ka tawo kawatan ipandaan makinig kaligayuhan o pangor sa Diyos nga ang tao kawatan ato sa luwa kay Diyos yung barangay na ang ilang utang luwa ka nagmatag sa ikatulog ng pagmamawa. Kahigayunan ba ang usa ka kawatan? Pagsulod dito sa gingharian sa langit. Kahigayunan ba ang usa ka kawatan? Pagsulod dito sa gingharian sa langit. Sumala sa sumala sa sais. Hindi ko sinabuhin sa walay tuwan sa sais na mga ang mga nautan pagsulod sa gingharian sa langit. Ayaw pagpalinggan ay ang mga tao makilawaso unang simbang mga Diyos o mga mananatao o magiginawa sa isang kalalapin sa mga pamahal o mawaklaan o mga palakutan ito pagpusan mga malakpasok sa kalahon sa kasulas na rin hindi makasunod sa pinagkingan sa Diyos sinatang kautan hindi makasunod sa pinagkingan sa Diyos ang pagkakano sa sayo sa activist at ang pagkakapaan sumag sa pinagkingan sa Diyos na antay ng kawatan hindi man makasunod sa pinagkingan sa itutulong ay walay kawatan makasunod sa pinagkingan sa Diyos. Kilala naman salamat sa iyo ang ating paminaw. Ato sila na pagkantawin manili nilang kanta si Pagilipi ang magkuha na po pagkagayon ang kailang ang tapos ng okay. Na makakanta sila pagbalik? Na makakanta sila pagbalik? Na makakanta sila pagbalik? Okay, mga higala po. Lang po po sa mga pagbandawi. So, siguro na ay musulti nila makaliyot sa mga kaila sila grupo. So, siguro na ay musulti nila grupo. So, siguro na ay musulti nila grupo. Mga midir sa stasyonan sa Bugo alang sa paghatag o alang ito na sa ang grupo sa Chang may naghihatag o awit sa Chang alang sa pagsulti nga sa mga tao. Chang Christ through our music. Mahatag sa
katapusan nilang pagani kundi aduna pay mga panahon nga bumisita sila dinhi alang sa pagsuko sa balahapon makig-uban mo na mo natay mga special program ato madungog ang pulo mo sa Ginoo ato mga special program naantala lang sila rin pag-abot ng tao sa pwede ko na sila maabot ko ang grabe ko pag-unahuna mas mabing yung dapat kayo daagan Sundays hindi harap ako ang naari sa lupit ko lang sa ganahan pa sila ikot nasa pag-share sa ilahan na mga ulas pinagis na tao. Okay, daghang salamat Brother Jono. So niabot na magiratong time no atong pasalamatan ang manindot na mga awit na ato nabungod karon. Kanya salamat po atong pagpapano. Tungod sa ikapulo sugo sa Ginoo naa mabasa sa Biblia. Kaya ang samantalang Diyos nagsubo ito na ito nga maghatag yung taong ikapulo kay kung dili ka maghatag sa ikapulo mas dapat sa halan o sa ikapulo naman sa sugos gino nga di ka mangawat sa bisang ikapulo lang sa dili pahingpit tapuson ang aton tulumanon ani mga higala ang atong famous song tapuson ang aton tulumanon ani mga higala ang atong famous song tapuson ang aton tulumanon ani mga higala ang atong famous song sa mga bininhon ng mga pulong na among napatalinghugan karon o mga mensahe sa mga awit hinaot pa ni ka magpanalangin ni Hanto na mahimo sa tungkol panamitugian bisalig na madawat sa ngalan ni Ginoo nga manluluwa. Amen. Ako sa ngalan sa tulumanon sa kini ang ayong balita. Sa ngalan ng Son ng Brother Joel Carana, ng Brother John Michael. Sa ngalan sa kanyang tanan, among mga viewers, mga tigpaminaw, kini ang regalo, Brother John Guto, sinasal sa Brother Libet Labis. Kung mo balik si